dagon, ang kalag mo maalaot, ug ang Dios dili gayud mo tugot, ug mianhi ang Ginoo alang sa mga dunay pagtuo, ug natuman ang bisaan kaluwasan ngaway bayad, kung palabihon mo lamang ang matuod kaysa kulang, paniguro sa pagpili, kamatayon ba o kinabuhi? Dunay magbalantay sa tanang nagampo kanunay, magbalikon sa pagtuo, samtang nagpaabot sa Ginoo, samtang gilabanan ni Jesus ang atong pangalan. Walay angay kabalag-an, kay ang Espiritu sa Dios nagauban. Magpadayon sa pagpanaw, kay ang Diyos ka nato nagatanaw, sa gabi ug sa adlaw, bisan sa kainit ug katugnaw, ug makita ang utlanan sa gipangandoy nga tinutuban, ang biblisil sa kahayag ni anak kita sa yutang saad, pagkadindot nga handumon, kung ang langit na maangkon, apan atong pailuban, kay niya pa kita sa kalibutan. Dunay magbalantay sa tanang nagampo kanunay, magbalikon sa pagtuo, samtang nagpaabot sa Ginoo, samtang gilabanan ni Jesus ang atong pangalan. Walay angay kabalag-an, kay ang Espiritu sa Dios nagauban. Dunay magbalantay sa tanang nagampo kanunay, magbalikon sa pagtuo, samtang nagpaabot sa Ginoo, samtang gilabanan ni Jesus ang atong pangalan. Walay angay kabalag-an, kay ang Espiritu sa Dios nagauban. Walay angay kabalag-an, kay ang Espiritu sa Dios nagauban. Kay ang Espiritu sa Dios nagauban.